talagang sipa ka, gadalya na imong tiyan, wakay hinungdan. Guys, kailan ba mong ulang guys? Nakakuha kong ulang guys dito sa salog guys dara. Ako aning gitubli guys dara. Daghan gani. Ako aning lutoon niya guys niya. Patilawon ta mo. Ano ay buhi pa kay ni sila kusog pa kay ni mangusmit. Guys, ako sa pagtos. Sa maning kaka, buslot ba ko rin kaka. Kaya mula ambak man. Wow, balik. Inito na to. Initon. O niya. Balik taron. Up. Ano ya? Iya. Nung wala na ni mo to sa Okay, malamang ko mo ambot ka. Tapulan juga ka. Bala ka di ka kakaunor mapas mo ka. Pasmok ka. Gaya lang kang sipa ka. Gadalya na imong tiyan. Wakay hinungdan. Ha? Buang ka. Hinungdan ikaw ang